Usa ka lecture ang gipangunahan sa Adventist Layman Services and Industries o ASI alang sa mga kaigsuonan sa Cluster 5 sa mga kasikbit nga mga simbahan hapon sa adlawng Sabado ug gipahigayon sa Digos Central Seventh-day Adventist Church. Ang ASI usa ka organisasyon ilawom sa Seventh-day Adventist Church nga adunay tumong nga masinati sa Kristo sa mga kaigsuonan nga nagatrabaho sa pribado nga sekta, sa panggobyerno nga ahensya ug sa mga adunay ginadumala nga mga negosyo. Kini nga organisasyon nagasuporta usab sa Seventh-day Adventist Church ug sa lain-lain ani nga mga outreach program sama sa medical mission, evangelistic effort, community services, family concerns ug uban pa. Ang mao nga seminar nagipangunahan ni Brother Romel John M. Nebres, ang presidente sa ASI Davao Mission, nagatudlo sa kung saon sa pagdala ni Jesucristo sulod sa trabahoan ug dili lang kay magpabilin sulod sa simbahan ang paghatag og himaya sa iyang ngalan. Kini usab nagatudlo sa pagsalig sa gahom, pamaagi ug business plan sa Ginoo. First of all, gusto na akong pasalamatan ang tanan nato mga kaigsuonan diri sa Digos Central SDA Church for the warm hospitality and accommodation sa amua. We would like to thank you for receiving the ASI here in your church. Apil po ang mga taga Digos Center. You know, the Holy Spirit is really working mightily and our Savior is working mightily for the organization of this ASI. It will benefit not only the church, but our businesses and our professional careers and lives as well. So we are inviting you everyone, not only here sa Digos Central Church, not only in the vicinity of Digos, but also far and beyond, that let us support, let us join the ASI, and let us share Christ in the marketplace. May nga po sa tanan, akong pasalamatan ang nahitabo nga meeting sa ASI diri sa Digos Central o ang meeting nahimong malampuson gani diri niyo makita isip usa ka negosyante nga atong madala o mapailayla si Kristo diha sa mga tao labi na pamagi nato sa atong negosyo. Atong nakita og akong nasabtan sa ato nga negosyo dapat si Kristo ang atong kauban. Mahimo tang channel sa mga panalangin nga ato po ma-share ngadto sa uban. So, gi-invite na mo. Ayaw gyud mo kusik-kusik og panahon, apil mo sa ASI. Diri ninyo maeksperiensyahan ang kanang usa ka negosyante nga imoy kauban si Kristo ug mahimo kang mapanalangin sa uban. So, aton dalon si Kristo. Di lamang sa atong pag-alagad diri sa sulod sa iglesia, bisan pa sa atong negosyo. Ang Ginoo magapanalangin, God bless us all. Ang programa sa ASI nahimong dako nga panalangin sa mga kaigsuonan tungod kay sila napahinumduman ug natudloan sa sakto nga pagdumala sa lain-lain nga mga source of income ug unsaon nga magtrabaho nga nakasentro diha kay Jesucristo. Gikan dinhi sa Digos Central Seventh-day Adventist Church, Shane May Oliveria Balongkas, Adventist News Weekend.